lang. Ano gan kayo? Higbalayad na wala man, din dito. Wala ka? Asa mo tayo sumuti halin? Araw po. Ikaw, Day. Tibok aning tag 50. Bibi ay daghan na. Padala lang mo bracelet day, tay cheese naman ni day. Natay mga birthstone day sa iyo. Kari. Tag bracelet sir. Ginanit ni Ron. Naten Tag 10. bata. Utay rasman. Ni ay gibilin diri sa babae na ko. Alma? Aleko sa Day, kaleko ka Day. Sir, tulonan. 1, 2, mga bracelet Day, Day. Kung nagpaliton day pwede 11 ko. 4. 11 ko po na kay discount. Putay po sa Riverstone. Sa kamblana ng tao. Pili lang mo ano Day, tag 10 na Day, 11,100 kung daghan po magpaliton. Kumain ko po. Rosario po Day ang mga Natay Lucky Charm, business of travel. Naday, sa elbows, pag 40 na, 35 lang ang amo. Ilan siya? Pagka. 111 ko. Karihara mi Day price. Ano, pili lang. No, nice. Oh. Pwede rin na 11,100. Pagpila ganin ito? Tulo 100. Tulos ko. Galing sa ganin. Ano pa na siya? Kari. Kuan man na. Iyon na to inyo. Kuan mo awa mo mura mo. Nogan. Ilang? Sili ay. Wala pa na siya. Diyan naman ni diri. Nag-video ka din? Yes, ma'am. No, ako kapila. Ayaw ba? Hindi makita yung piloka. Dito ka din na. Yan na. Unsa ning oras ta mag-open? 8. 8. Dagkot lang sa mong kandila, ma'am sir. Una ta mga pets chapel. Naas mga maniri diha. Padung lang ang gawa. Hello, Mama Mary. Wapagaragan daw. Pwede mag-order mag-video na. Pwede tagang nila. Di palit kandila, di. Di mana ko punta. Kamu guys. Magpapil lang po natin mo. Sorry, ingon. Balik ko. Dua ka doon. Dua ka pink.
Kung abi. Din ako Pink ako upuan. Violet. Ari ko nga o. 70 na siguro. Oh, 35 each, David. Wait lang, kay wala pang po na ako. marang ba naman? Para ako sa hawid sa kandol. Og sa imong flower. Aka na lang imong kandol. Ako hawid sa imong flower. Okay na? Ato na tada ko. Init na. Ano yung bigay? Mercy. Hi. Dati si Juan Rodi ni. Kaya napas mana naman. Diba? Meron na friend.